suot na itong eleksyon kanini ato ng tarungon. Ato na tarungon. Kanang sa Friends man ko nang kuan house or Friends Warehouse Club or Diya na ako nang nastorya nga ako na siyang paliton. Kay mo ni ako balay ni nako. Ako ni paliton kay ako ning dakon lagi diri. Lisa ni mo munisipyo diha. Dili ako ni siya pagkabkaban diri kay ipark na ko tong akong cruise ship nga nam ko'y bagong gipalit nga cruise ship. Ako gamay pa diri. Gamay naman kay ni. Gamay kani Muhammad. Kay namo ko'y bagong gipatukod kani siya mo ni bagong ko tukod mo ni balay sa mga meat. Meat ra ni mo. Ako gusto na. Una kay gusto. Gibalayan natin ka dito daan. Ato nagkadaan dito mo ni mo service mangumpra ka ato kay G ha. Mo ni siya. Parking kani G? Parking ni G. Na may butanganan dito mga kuan. Mo ni siya yung mga dinamo sa kuan sa blender. Dinamo sa blender butang dia. Mo ni siya butang no. Nya katog ayo pa man ako kay guba. Under construction. That's construction lang na siya. So okay kayo ni. So unsa may mayo nimo i-suggest na? Kay sumpayan tani mo bridge diri kay putol man dia. Butangan ko na siya kanang bridge. Kayo kana. Mo ni akong usa ka yate jog. Mo ni ako ang mura na. So na ako nang gi-standby dia kali. Wala na gamit-gamit. Kailangan ka manguha man. Wala mi lang. Ano man yung gamita, Yorni? Guba lagi yung kuan lagi na. Guba yang spark plug ba? Ay spark plug. Na ako spark plug dito. Ginamit ko siya sa mukan, pangboot sa una. Ay sa mga patiyaw ko na kuha na gud. Muna siya. So kung mag-relax mi, na ako rest house dito ato ra na ako. Ato mo dito magsilsil. Ato mo dito magsilsil. Silsil, ato mo magsilsil. Ni among usa ka fish pond diri usa ni sa akong kayamanan niya sa na fish diri kay namay kon apo si pan Peter Pan ano fish pan dito tudlok yuto niagi nay dolphin niagi dito dolphin o si dugong si dugong na itom to klaro ka to si dugong usa ka kuan lakaw ta ari tas kung kariya hinay ta ako ni tuyo nga uyog para may mga kwanta rin pa-disgrace na rin helikopter na to mo ni ila mo sa mga bisita day mo ni taga kuan taga Leyte taga Bohol taga Ulmo taga Cebu kani siya taga Florida ni siya Florida nagdako gini Yo, what's up? What's up? That's my manager there, over there. Come on, man. Here, how's doing? Your buddy here. LOL. Mo ni ako sa ka ipalit na kon. Barato rin palit na ko ani. Barato na din ayor pila man ipalit mo na din? $300 $300? Barato. $300,000. So let's go. Gutom na tayo rin. Nakay na tayo gutom. Ato nami kay so ato nami kay masakay nami let's go, guys. naon mi dito ato mi Florida. Mga mag-dinner. Mi mag-dinner mi, okay? Okay. So guys, see you guys. See you guys in Florida. And, get mamaw. 6.5 hours later. La, Mayor. Nalagay mo rag anahaw diri Mayor. Uy, napoy cactus oh. Ano ba kinay cactus sa isla da? Yusa dre. Dahon na ni patay naman eh. To. Kuyaw ang lugar ay. Biyat saan ni tandog pwede kayo bukid-bukid ba? Kaya tandog ko nakitaan sa man eh. Dili gini mao nakitaan. Uy, kaya ba? Uy, kaya ba? Yawa! Time check for 15 minutes. Basta. Tumoy kalapos. Good afternoon, Provo, TCI. Time check, 5:06 p.m. For the first time, nag-bike ko. Daghan kami. So, chilled ride lang meron. Kaya ang uban, dili stable ang bike.
mawahe. Ilipot sa ibang shifters o man. So naiuban ka una. Akles! Everything cool, Akles! Hello everything! Hello everything! Maguna, patignaw! LOL! Patignaw!